Nagpakalma sa dakong unos. Nag-alaka. Ayo! Bye! Ayo! Pamigo, Dre. Bye! Ayo! Tao, Dre. Ayo! Uy, go! Ikaw mana! Asya, go! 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 Ito, go! Nakalag lagi! Lagag ba? Bisita! Mingaw ko ni mo! Ano ba? Mingaw ko ni mo! Dugay daw! Ano may ito ron? Dabi daw kami nga gusto ko nung pagkamatay, go! Sana mo daw? Ay pagpakamatay kay Lindot yung kalimutan! Dito kong ikan sa Pikas Barangay ron! Ay pista dito! Taghan bulang! Dalaga! Babae! Disco! Sayo to! Ano ba? Ay suyok-suyok dito, go! Uy! Ayun na! Suyok! Ayun na! Oh! Munang ikaw, di ka magpakamatay kay... Sad-sad taron! Sad-sad to! Kano to? So, nakay kwarta na kay... Narik taron to, mulang to! Alaka to! Mulang to! Isa, kung dyan ako ang jacket daw! Abot lang daw, kalit lang daw! Kuha pa ah, yolan! Gusto ko rin lang daw ah! Nagpakalma sa dakong unos. Nag-alakaw sa kadagatan. Langit o biyuta imo man. Lingkod jagaw, lingkod Dre. Selamat ya, selamat. Bisa kau? Pawana sa problema ba? Kasi kau. Di nako kau nang diundang nako ana. Kay ngano? Kay kabalo lang usa ka maturan. Naron. Kau. Sa nindang nako ana. Na ato kau ba? Unsa ra mga karon kau? Ngin ato ana kita. Mo lagi kau na problema mo karon kau. Bana nana ben ako, ako'y balay. Ako'y sakyanan. Ako'y kwarta. Runay kulang gaw. Ito may katabang naman ako anak gaw. Akong matamag anak gaw. Kay niyagi po ko anang imong problema karon. Kung akong problema kanya ito. Nga tungod ni ini nasulbad ang akong mga problema kanya ito. Muna na yung mga muna yung sikrito gaw. Ito, unsa na sikrito gaw? Tabangi daw ko gaw. Mao ni ang sikreto gaw. Dari nato maangkon ang kalinaw, kalipay. Ug naa pa mas labaw anak gaw. Mao ang ngalan nga halangdon nga nagdala og kalawasan. Nagpakalma sa dakong unos. Nag-alakaw sa kadagatan. Langit o biyuta imo man. Ikaw nagbantay ka na ako. Kahalang dun sa ngalan mo. Walay sama ka ni mo. Walay sama ka ni mo. Shalom! Maingatlo sa tanan! Welcome sa atong channel Bible TV Truth Only. Salamat sa nagasubay, nagatan-aw no sa ato ang viewers nga nagasubay niini. Atong topic karon bahin kani sa ngalan sa manluluwas, ngalan sa kaluwasan. Ang ngalan sa kaluwasan nga sa Hebreo Yahshua. Ang iya mao kala ang short form sa ngalan sa langitong amahan. Ang Shua nagdala sa kaluwasan. Ya is salvation. So atong isaysay
unsa nga ang kaimportante sa ngalan Yeshua. Hebreo kini nga pinulungan. Ang kasaysayan sa Biblia o sa Bible nagagikan kini sa Israel, sa mga Hudyo, sa mga Hebreo. So atong tanawon og unsa ka tinuod giun sa paglitok ang ngalan sa manluluwas diha sa Hebreo. Kay kining pulong atong ginaldala o ang Biblia nga atong ginaldala nagagikan kini sa mga Hebreo o Hebrohanon. So unsa may sulti sa pulong sumala sa kasulatan diha sa Roma 3:1-2 atong mabasa naragainon nanunsa man di ay ang bintaha sa pagkahudyo unsa may kapuslanan sa circumcision sa bersto daghan bisan asa ipaagi unas tanan ngadto sa mga Hudyo gipiyal ang pulong sa langitnong amahan. So atong basihan o atong tanawon nga ang kasaysayan sa Biblia nagagikan sa mga Hudyo, ang ilang pinulungan mao ang Hebreo. Sa atoa, ang atong pinulungan Pilipino, Bisaya, sagol na. Pero dito sa Hebreo nga mao ang sa Israel nga mao ang tinubdan sa pulong. Ang ilang pinulungan mao ang Hebreo. Og hantod karon kana wala gihapon mausab nga pinulungan. Mao ra gihapon hantod karon. Ang orihinal nga pagkasulat sa Biblia mao ang Hebreo. Ang Hebreo gi-translate sa nagkalain-lain nga mga pinulungan. Og hantod karon kita nakabasa diha sa Bisaya nga pagka-translate Tagalog, English, mao nay hinungdan nga kita usab karon nakabato niini. Pero atong tan-awon ang kasulatan bahin sa kaluwasan diha sa Bisaya kay ang kaluwasan nagagikan man sa ngalan diha sa Bisaya, no? Atong tan-awon ato sang i-saysay ninyo giun sa ano malitok man ang ngalan Yeshua diha sa Hebreo. So ang ngalan nga Yeshua gisulat kini sa Hebreo sa ilang alpabeto Yod, He, Shin, Waw, Ayin. Mabasa kini nato nga Yeshua. Ang buhat 4:12 nagingon, og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi niini maluwas kita. Ang giingon sa pulong sa kasulatan, walay lain nga ngalan nga gikahatag sa silong sa langit nga pinaagi niini maluwas kita. So diha sa ngalan ni Yeshua diha ang atong kaluwasan, diha kita maluwas. Nagingon ang Juan 4:22, kamo nagasimba sa wala ninyo hilhi, kami nagasimba sa among nailhan kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Klaro o tataw kaayo nga ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudyo mao nga dito ta mo kuha sa pangalan sa atong simbahon nga giilan natong manluluwas, dito ta mo kuha sa ngalan nga ilang gisimba sa mga Hudyo kay ang kaluwasan ila man ang kaluwasan. Nagingon ang Lucas 24:47, iyang ngalan ang pagkinulsol ug ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. Pasabot pagsangyaw sa ngalan, pagwali sa ngalan, ngalan sa kaluwasan, ngalan nga Yeshua, ang pagsangyaw sa iyang ngalan nagagikan sa Jerusalem o sa Israel o nagagikan sa mga Hebreo. Mao ni nga atong gi sangyaw, atong gi pahibalo kaninyo nga ngalan di ay sa atong manluluwas nga natipigan sa
Ipila ka mga panahon nga wala nato may ibaw-i, wala nato may ilhi, maokini nga ngalan, ngalan nga Yeshua. Ya es salvation. Ang mag-ampo ta, alang sa giya nga masabta nato, o kung aduna pa may mga pangutana, mubo ra man ni siya, ato gihapon tubagon. Dalaygon ka lang itong amahan, salamat kaayo sa imong kaayo, pasidunggan ka, bisan pa nining pipila ka mga higayon, mga minuto, salamat kaayo, mahimaya ka, mapasidunggan ang imong ngalan, diya sa ngalan sa kaluwasan, Rabani Yeshua Hamashiach. Hallelujah. Shalom. Please like and subscribe to Bible TV. The truth only. Hallelujah. Shalom. Shalom. Ay, kinamo. Let go. Go. Oy, sa. Musta man? Oy, oy, pasalubong. Sa atong pagkaagaw, dapat sa salubong nimo, sa kalimutan. Kini ang atong pinakagahi nga o pinakasigan atong ginon. Saan? Abi nimo gaw. Nakuha na kaong gaw. Saan? Saan say dili? Kasimbli ba kayo? Say dili? Kini dili ka anin? Magpulalag ko gaw. Muna makahatag sa atong kalipay. Ayaw pag bago, kay muna makahatag sa atong kalipay. Kini ako, brother. Bago na yung gahe. Oh, ang parangay. Yay. Brother, oh. Ini, ilaila sa mo, ilaila sa mo, brother. Oo, ako lang si sa mo. Ako si Baroy. George Craig ang gani. Di ba, brother? Oo! Oh, kamintaan! Karaan, mate! Brads! Nalagi ko, anak ako, kaya nagpagpulagi ko. Saan ka man nga? Unsa na malay ka na? Unsa na malay ka na? Mula again, ha? Mula again? Mula again, kay... Namagay bagong iabutin ka to. Ako isa, ako, agaw ba? Wala na na eh, wala na eh, pulos diya eh, unsa, labay na! Pulos na atong pagkaamigo ani kong inana man. Dayun sa mo, dayun sa mo, dayun! Dayun sa mo, dayun! Sa ngalan mo, Yeshua Messiah, walay sama ka ni mo, walay sama ka ni mo, karun ni sugid ko, ang gamhan ang ngalan mo, walay sama ka nimo, walay sama ka nimo, and come up ka Adonai, walay sama ka nimo, and come up ka Adonai, karon ni sugid ko ang gamhan ang ngalan mo, walay sama ka nimo, kahalang sa ngalan mo, kahalang din sa ngalan mo, karon ni sugid ko ang gamhan ang ngalan mo, walay sama ka nimo.